citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ani-ana ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, usa patay, unom sa maran sa bangga sa duha ka mga sakyanan sa Zamboanga del Sur. Biyahe sa bus sa Davao City Overland Transport Terminal, mikunhod, kung ano, sayron. Sa detalye sa atong mga balita, usa ang patay samtang unom ang samaran sa bangga sa duha ka mga sakyanan sa highway sa Zamboanga del Sur kagahapon Enero 18, tuig 2022. Ani ang report ni Ronnie June Otero. My God! Nagdagan ang duha ka sakyanan paingon sa managlahing direksyon apan pag-abot sa kurbada nag-abot ang ilang mga sakyanan ug didto nahitabo ang aksidente. Makita sa video nga kuha ni Wela Purgosa ang tao nga nagbitay atubangan sa elf truck samtang ang usa ka tawo nagbuyod na sa kalsada. Ang panagbangga nahitabo kagahapon sa buntag alas 10:30 Enero 18, 2022 didto sa Purok Bougainvillea, Upper Pulacan, Labangan, Zamboanga del Sur. Sumala pa sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, gilata sa Army Jeep ang kadalanan padulong sa Mulabe samtang ang Bungo padung sa Pagadian City. Apan mikalit og liko ang Bungo og mitipas sa pikas dalan nga miresulta sa panagbangga sa duha ka sakyanan. Parehong naguba ang atubangang bahin ini samtang ang mga pasahero ini nakaangkon og seryosong damyo sa panglawas. Daling gidala sa Tabak Army Station Hospital samtang ang ubang mga samaron gidala na sa Zamboanga del Sur Medical Center ug Mindero Hospital alang sa medikasyon. Giliklarang dead on arrival sa attending physician ang biktima nga si Chubby Capasio Canunego. Nagpadayon pa ang ginahimong investigasyon sa Labangan Municipal Police Station sa maong disgrasya. Ronnie June Otero, Newsline Philippines. Stay safe. Mikunhod ang ihap sa biyahe sa bus sa Davao City Overland Transport Terminal Condicot dihang gipailawom sa Alert Level 3 ang syudad sa Davao. Gipasabot-sab sa management sa DICOT nga wala sila magpatuman og no vaccination card, no ride policy. Ani ang report. Nagpabiling normal ang biyahe sa mga bus sa Davao City Overland Transport Terminal Condicot pero nagpabiling igmat ang tanang otoridad hilabi na nga bag-uhay lamang gibombahan ang usa ka unit sa Mindanao Star sa Alyosan, Cotabato. Sumala ni Aisa Yusop ang manager sa DICOT, mikunhod gyud ang ihap sa biyahe padulong sa lain-laing probinsya ug silingang rehiyon. 24 oras lang gihapon ta, pero napansin gyud nato nga ning baba ang number of bus trips nato gikan sa 600 pataas atong naapata sa level 2 nahimo na kining 400 more or less karon nga naata sa level 3. Walay pag-usab ang gipatumang health protocol sa terminal ug padayong nag-amping hilabi na karon nga taas ang hulga sa variant sa COVID-19 nga Omicron. Gipasabot ni Yusop nga wala sila magpatuman og no vaccination card, no ride policy. Actually wala pay directive sa ako nga pangitaan nako og vaccination card ang ato ang mga pasahero. So wala pa nato gi-implement diri sa ato ang DICOT terminal. Pero nag-abiso hinoon si Yusop sa tanang pasahero sa bus nga mas labing maayo kung magdala na lang og vaccination card inig mo biyahe kay dili parehas ang polisiya sa matag lugar ug matag rehiyon nga biyahian. Usa ka patayng lawas sa lalaki ang nadiskubrihan dito sa lungsod sa Makilala, Cotabato. Pero una kini nadiskubrihan, dunay sunod-sunod nga buto nga nadunggan ang mga residente sa lugar. Ani ang report ni Ronnie June Otero. Usa ka patayng lawas sa hilit nga bahin sa Barangay Batasan, Makilala, North Cotabato ang napalgan sa mga residente alas 10 kagabi Enero 18. Nakita kini nga nagbuyod sa daplin sa karsada. Una nakita ang patayng lawas, nakadungog pa ang mga residente sa lugar og upat ka mga buto sa pusil ug gani girespondihan kini sa kapulisan sa Makilala. Atong initial investigation sa findings nato naiigo kini sa duha ka igo sa tiyan og naa sa ulo. Tapos ang pagkakita nato murong na si black eye sa left side sa iyang mata.
Gihulagway sa opisyal ang maong biktima nga naa sa 30 ngadto sa 35 anyos. Tao nga biktima sir no, nakasuot og black t-shirt with maong pants, brown complexion lang siya, more or less nasa 30 to 35 years old. Ang height niya nasa mga 5'7" inches and naalang sa medium body build. Hangtod karon wala pa maili sa kapulisan ang biktima diin ana karon sa lokal nga punerarya sa lungsod. Panawagan ni Police Major Julian sa mga pamilya nga nawadan og kabanay. Kinsa man ang nawad-an o kapamilya nga murag nagtip dito sa akong description no, nakaroon siya sa Culiado Funeral Home. Gipalawman papag-ayos kapulisan sa lungsod ang ginahimong investigasyon kalabot sa maong kaso aron matubkad ang motibo sa krimen. Ronnie John Otero, Newsline Philippines. Stay safe. Tricycle driver og tattoo artist sa Davao del Sur nadakpan sa bypass operation. Main office sa Ombudsman ug Ombudsman Mindanao sirado kung unsay hinungdan sa pagbalik sa Newsline Philippines. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Taliwala sa hulga sa pandemya, walay puas ang anti-illegal drug operation sa mga otoridad sa Davao del Sur subay sa war on drugs ni President Rodrigo Duterte. Kagahapon, usa ka tattoo artist ug tricycle driver ang nadakpan sa drug bust operation sa lungsod sa Malalag. Anyang report ni Ronnie John Otero. Duha ka suspetsadong drug pushers ang nasikop sa kapulisan sa lungsod sa Malalag dinhi sa probinsya sa Davao del Sur kagahapon. Human, nagbalampuso ng joint bypass operation sa Malalag Police o sa intelligence community sa probinsya. Sa report sa Malalag PNP, gilang dinakpan nga si Floriano Gumpan Manit, 37 anyos, tricycle driver ug nagpuyo sa Purok 5, Barangay New Baclayon, Malalag, Davao del Sur. Nakuha gikan sa lawas sa suspect ang usa ka gamayng plastic nga dunay sulod nga gituang shabu. Nakuha usab ang iyahang usa ka unit sa Yamaha YTX nga motorsiklo o usa ka 1,000 peso bill nga gigamit isip bypass money. Nasikop usab ang usa ka suspect nga giilang si Fritzil King Torobia Frias alias King King, 29 anyos, usa ka tattoo artist o residente sa Purok 4, Barangay Baybay, Malalag, Davao del Sur. Narecover usab sa mga otoridad kang alias King King ang usa ka gamayng sachet nga dunay sulod nga gituang shabu og 5 pesos nga kwarta. Dugay na matud pa ang gisubaybayan sa kapulisan ang illegal nga binuhatan sa mga suspect. Kanang atong ang mga nadakpan sa atong bypass, actually siya bulan namo na nga
gisubaybayan together sa atong mga operatiba o sa atong confidential informants sa atong mga asset. Atong kapulisan sa Malalag, sir, perminti yun may monitor para mapugnan kaning laganap, sir, no, sa ato ang kanang illegal drugs dire sa atong munisipyo. Ang duha ka mga suspect priso na sa Madalag Police Station diin pagatubangon ang kasong paglapas sa Republic Act 9165. Ronnie Junotero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Gibungkag sa mga otoridad ang giingong drug den sa Digo City, Davao del Sur nga nadiskubrihan atol sa PDEA PNP Drug Buy Bust Operation. Daghang droga ang nasignit sa mga otoridad samtang sa Tagum City, sikop sa drug bust operation ang usa ka lalaki nga gawa sa droga nasignitan pa kini og sumpa. Ani ang report. Kapin 200,000 pesos nga kantidad sa gituohang shabu ang nakuha sa Joint Drug Buy Bust Operation sa PDEA ug Kapulisan sa Davao del Sur sa Purok Sentro, Santulan, Barangay 3 de Mayo, Digo City. Nadakpan ang suspect atol sa operasyon nga giila sa mga otoridad nga si John Eric Tagderan alias Pikot, 30 anyos og ikaupat sa provincial target list sa illegal nga droga. Dinhisab na diskubrihan sa mga otoridad nga drug den di ay ang ilang nasudlan o gisikop ang laing upat pa ka mga drug den visitors. Sa Tagum City, sikop usab sa Joint Anti-Illegal Drug Operation sa mga otoridad ang usa ka Gracie Mark Molina alias Titeng, 31 anyos, o residente sa Road 2, Purok Sampaguita, Barangay Magugpo West, Tagum City. Nasignitan og napalitan og gituohang shabu og pinaugang marijuana ang suspect nga tanan-tanan kapin 2,000 pesos ang kantidad. Gawa sa droga, nakuhaan sab ang suspect og sumpa. Suspindido ang sesyon sa Kongreso, human nagpositibo ang daghang staff o ubang miyembro sa Kongreso. Ani ang report ni Neptali Batuleño. Gisuspenso sa Kongreso ang ilang sesyon sukad kagahapon Enero 18 human kapin sa 70 kasakop nini apil ang pipila ka congressman o mga empleyado nagpositibo sa coronavirus disease sukad magsugod ang bag-ong tuig 2022. Gianunsyo sa Kongreso nga ipadayon nilang ilang sesyon karong Enero 24. Daghan sa mga empleyado o mga congressman ang napakaroon sa isolation facilities ug nagpaayo. Matod ni House Speaker Lord Alan Velasco, bisan pa man sa panghitabo, padayon silang magserbisyo sa katawhan ug ilang ipaniguro nga luwas ang mga congressman ug empleyado. Nagpadayon ang sesyon sa Kongreso niadtong Lunes apan kagahapon na desisyonan nga iuktaba usa ang sesyon tungod sa hulga sa pandemya. Niadtong Lunes, 19 ka mga balaudnon ang ilang naaprubahan. Dungan nini gianunsyo usab sa Senado ang pagsuspenso sa ilang sesyon ug ipadayon nila kini sunod semana human mitala og 88 ka kaso gikan sa katibuk-ang ihap sa Senado ug mga empleyado. Adunay 196 ang naka-home quarantine nga gilangkuban sa mga senador ug ilang mga empleyado, matod ni Minority Leader Miguel Zubiri. Maghimo usab og disinfection ang Kongreso ug Senado aron ipaniguro nga limpyo ang ilang palibot gikan sa kagaw. Dunay mga meeting apan himuon kini pinagi sa internet o virtual nga panagtagbo. Alang sa Newsline Philippines, Neptali Batuleño, stay safe. Tungod sa taas nga kaso sa COVID-19, nagdesisyon ang Central Office sa Ombudsman nga temporaryong isira ang ilang opisina sa Quezon City ug ang Ombudsman Mindanao dinhi sa Davao. Ani ang report ni Neptali Batuleño. Gipagawa sa usa ka memorandum ang Central Office sa Ombudsman nga temporaryong isira ang ilang buhatan sa Quezon City ug sa Ombudsman Mindanao sa Dakbayan sa Davao sugod kagahapon hangtod sa Enero 28. Kini tungod sa nagkataas ang kaso sa coronavirus disease nga misaka og kalit pagkahuman sa bag-ong tuig.
Sa memoranda nakabutang nga gidid-an og sulod ang mga empleyado silang buhatan og i-implementar na ang isolation o quarantine protocols aron malikay sa transmisyon ang mga empleyado. Iklaro sa ombudsman nga ang mga empleyado padayon gihapon nga mag-work from home subay sa regulasyon sa civil service rules. Sa mga mupasa sa ilang mga pleadings, motion, affidavits ug uban pang mga dokumento, ila kining isumiti karong Enero 31. Buot pasabot ang mga adlaw nga sirado ang ombudsman, dili apil sa ihap sa adlaw nga unta magsumitir sila sa ilang dokumento. Apan ang mga mukuha og clearance pwedeng muhatod sa ilang mga buhatan og ibutang lang kini sa mga drop box nga ana sa entrance sa Quezon City Office, samtang sa Ombudsman Mindanao ana ang drop box sa likod sa ilang gate. Ang mga aplikante pwede usab nga mupadala sa ilang dokumento pinagi sa email address nga ombclearance@ombudsman.gov.ph o sa ombmin.pub@gmail.com. Alang sa Newsline Philippines, Nabtaling Badolino, stay safe. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita sa bininyo sa Channel 49 ug Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. Ug syempre, mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines o sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!